day 2 sa among driving lesson. Way tingog-tingog. Say hi. Hi. Kung brother ay nag-drive na. Of course. Ay, pag-istorya. Ala! Nakuha kita siya sa vlog mo. Nakulbaan siya. Kaya ang anak ang nag-drive. Oh, pertin yung panghawid. Ito, clutch na yun. Ah, Mira. Dili dapit. Otro. Dito yung anak. na? Handbrake. Handbrake. Ah, ulit, proud ever. Balik na yun. Gas. Biraso bus ma'am, cambio, clutch. Bante. Sige. Ay, Martang. ay. Clutch sa, clutch. Clutch sa. Sige. Balik primera. Sige, buyang clutch. Sige, ikaw. Eh, gas. Oh, tamak yun. Segunda. Segunda. Bira, Clutch dito, una. Clutch. Oh, birada na. Bira pa yung puno. Ana. Muna, segunda? Oo. Okay, tercera. Oo, kana. Primera mo. Clutch. Clutch. Oh, Ay, balik. wala dito na po na. Tuot. Baka nang motor mo. Sige, dinner mo yung dapit. I-maintain ang speed. I-maintain ang pag sa gas bitaw. Ma'am, bato ma'am. Sige. Sige, gas lang. Oh, na. Tercera. Tercera. Clutch una. Ay, kaya. Dan, ipuno ka na. Oh, anak. Tanaw ko murag. Uy, Mirang. Sige, balik na. Dagan. Primera rin. Dagan lang. Sige, dagan lang. Dagan lang Segunda, sa- birao boss. Segunda. Bira. Clutch una. Dito dapit sa inyo. Oh, anak. na segunda na. Oh. Sige. Dagan. Tercera. Igas. Ana. Ayo, primera na. Balik na sa sunod. Didaan sa segunda. Ya, sige. Area clutch. Sulina rin. Ikon. Yung Correct. cambio. I-move siya gamay para sa right mo. Aya ka. Wala, asal ganitong blind dire? Sora, Mana. Ah. Sige, dito. Sige kamay, para tercera ka. Cambio tercera na yun. Ana. Taas sa. Dili dapit Move sa right. Move sa right gamay. Ana. Up Street. Oo, Ano na. ba tercera? Oo, muna na. Tercera lagi na. Brake. Brake. Brake Clutch, full brake. brake. Oh, primera. Neutral. Oh, neutral. Primera na yun. Dito pa yung mundo. Primera na. Start. Hmm. Kanang Dito pa yung babaw. Clutch sa una. Clutch una. Babaw. Ana. Pili kong iwak. Sige lang, ma'am. Memorize na ni mo. Familiarize. Area clutch. Area ring clutch. Memorize na ni mo. Gimana gitu neutral. Parang ito apa neutral. Brake. Balik na sa Tungak mo ko eh. sige lang. May sunod. Ayar ka magpadaplin kamay. Kung nanay mo vertex tayo. May motor na. Dire mag-clutch ako dire. Sige pa. Dutoy pa kamay. Oh. Clutch. Neutral. Tunga. Butang Brake cambio. Oh. Brake din kayo I-control na. po tayong malubi. Oh, yeah. Sige. Neutral. Bira gamay. Tunga. Oh. Wala man yung clutch. Brake. Dayon. Ay. Brake. Clutch brake. Brake, brake, Clutch brake. Clutch brake. Uy, ang brake. Cambiada. Primera. Di primera, ma'am. Likulan na. Likulan daan. Ada cambio primera balik. Cambio. Cambio. Change gear. Primera. Change gear lagi. Clutch sa. Clutch. Clutch, primera. Clutch, change gear. Oh, dito anak ya pun dito pa yung Okay, di man dagan. Sige. Oo, Hinay lang boy. bawi, nabila. Ano man eh. Sige, straight lang. Hindi pa oh. Ano malikor, kaya tayong diri, mo. Wala. Sige lang, sige. Oh, segunda.
king clutch. Padulong sa Ah, left. permira sa balik Primera sang sa. Ano? Oo. Okay, nakahunong man sige. Area clutch. Uy, ang clutch. Ano? Gasolina. Agay. Hindi depet. Buhay nga. May sakyanan na, padulong na. Ay palabi kayo. Sige. Sige na. Uy, yan ang Buhay ng clutch. Clutch. Gasolina. Sige. Sige, dito. Ayo, yan na anak. Sige, dito. Buhay lang. Oh, segunda. Bira uy, nang ubos. okay, clutch na. Clutch. Bira ubos. Dito dapat tayong sa imo. Na. Na? Ipa. Naka-neutral. Anak. Dapoy, di mo kasulod. Tersira tayo. Okay, clutch. Tripato ah. Clutch. Tersira. Ayo, permira na. Permira man na. Ay, saan mo din na eh? Ay, clutch be. Oh, sige. Clutch ah. Oh, sige. Uy, ang Segunda. clutch. Buhay ang clutch. Na Na permira man to. Di, yan ah. Di, kusige mo eh. Oh, tersira. Clutch. Clutch. Sige, tersira. Dire, paingon sa ako adapit. Anak ko, anak. Ana. Sige. Boy ang clutch. Wala, uy, di ko. Anak, ito bagsakan eh. Cambio. Para ni. Apa? Kanang basta kung gikan ka sa segunda, i-right up una o right gamay up na sad. Man ako iko ano, kung mo change gear ka, tarong nga gigawid ang manubila. Ha? Liko. Tarungon. O kana Straight straight nimo kay kung mo change gear ka, Ibiyaan ako no. o ayaw biyahe ang manubila. Clutch, change gear. Bira subos yun. Bira ki subos yun. Oh. Niya, dapit dia. Alo eh. Wala segunda. Sige lang. Sige. Buhay clutch. Na, gasolina tayo. Basta importante ay lang gyud imong manubila mo ra gyud na. Ikaw rin cambio ah. Diri ana oh. Paingon na natin. Cambio din ka. Clutch. Paingon din mo, sir? Oh, paingon kamay sa lang. ako. Up sa una. I-clutch. Ana o Ana, ana. Guyang clutch. Oo, ana. Ang una sa Naraw. Clutch. Namay marka ni siya oh. Tao. Nao. Oh. Uni siya. Kanang inani mo, example, clutch. Di ba, permira. Pag inani mo na mong pasabot nga neutral. Neutral. Kung moingon mig neutral, imo ra ana. Tunga ra taman. Ay jud ko kalimtan di ka mong Segunda. neutral. Oh, neutral. Tersira. Balik ka neutral. Kuarta. Nara neutral oh. Oh, ana. Basta clutch. Primera man, primera. Tanaw Luiber. Balik primera Oh, tuyo. sa motor ra lang. Dito dapat sa iyo, ma'am. Dito dapat ang primera, anak. Ay, sa oh, anak. Neutral. Anak. Dito, anak. Maintain lang business. Ana. Tersira, ma'am. Sira ka ganito. Dito dapat diri. Bila ni mo. Mabaw, anak. Ay, kinta na. Quintana. Ah, Quintana. I-clutch. clutch. Oh, anak. Iboy ang clutch. Ring clutch. Dito, gas na yun. Lord. Ay, palabiki. Kinta man siya. Oo, ay palaywig. Padulong kang dito. Kailan na ako. Kasi yung kamay. Anak. Pwede na. Anak. Birades ubos ng kambyo lang. Kwarta. Clutch. dayon. Kwarta. Bira ubos. Bira, Ditso. oh. Kusog Ditso, ditso. yun. O ditso. Sige. Di ba? Ayun. Oo. Ay, segunda na. Ha? Siguro nga to. Sige. Sige lang, patayin lang. Patayin na, sige. Gas. Sige, throw. Balik ka buka tersira. Tercera. Clutch dayon. Bayon diri sa dito nga. Oo. Mana siya tersira. Chill lang mga kay. Basta, inumduma lang yun. Dumay lagi Bakit di kayo Sa mo? tersiran to. Basta silbi, kung mo change ka from segunda to tercera ma, murag duwa pa yung mga agian. Mga agi pag neutral. I-clutch. Lahat. Lata, bira ubos. Nara, sige. Gas. Kwarta na. Pag neutral daw eh, ikaw. Tamaki Clutch, clutch. yapon? Oh, clutch. Clutch yun, pero may action. Break. Oh, clutch. Oh, na. Brake dayon. like brake. Brake. Brake yun. Clutch, basta Brake clutch, yun, brake. brake. Brake yun ah.
Basta every action ni mo makung sa baton mo, unong ka, mo change gear, clutch gid ka ha. Clutch yun, para di mamatay. Mo clutch gid una. Eh, kusige yun kay kwarta. Bira pa yung sumusa. Ditso ah. Clutch. Clutch. Clutch yun. Ayaw na ipadulong si mo. Bira Bus lang na, dito bus sa- lang dito. Oo, kana. Sige, buhayin ang clutch. Oh, inatong. Kuhaan mo Ito akong kwarta. Driver na gito ah. Kasi siya na lang Saningot tabi ko, Ber. Baningon. Singot-singot yan. Ba? Ah. Bira na Clutch. subos ma'am. Bira subos. Clutch. Kana. Oh. Kung ay kalimti ang manubilaw mo, change gear ka. Basta mga inato kay maayo lang yung kakulba. Gininhawa. Relax lang mo. Ay, papatay ang makina. Balik yan sa permira lang sa. Break. Break. Ngay, cambio clutch ah. Oh. Kuha ang break. Sige. Sige, ari, hangga po. Murag po, sige. Gas na yun, gas. Eh, bahadar ba? Eh, patay. Matay? Oh, Ibian clutch. Lord. Start. Clutch. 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 Break isa. Ba't tumbing break? Tumbis ang break ha? Break. Ya, permira ah. Cambio ah. Isa ah, break isa ah. Ya, ang area ng pag-area mo sa break, ang clutch isaka imong tiil. Gasolina dahil tumbi ah. Sige. Easy. Pag biya ni mo sa break, Gasolina biya po rin. ang clutch. Kuha lang. Sige. Ano Kuha lang na kung kuan. break ba sa ang break? Ah, O ibutang na sa gasolina area clutch. Clutch ang clutch. Clutch ba isaka na imong tiil sa clutch. Idungan sa Idungan break ang ay clutch. mamatay na siya. Dili sa apila lang. Ang break. Kuha Kuha ni ang tail. brake. Isa ka ang tail sa clutch. Idot din sa gasolina ang isa ka tail. Lord. Sige. Buhay ibayin ang brake. Ditso na din sa clutch sa gasolina na ibutang. Kuha ko ang clutch. O kuha ng clutch. Kuha O brake. ng brake, bud. Kuha ang brake. Isa ka din tail sa clutch. Sa gas na yun. Matay siya. Ako be. Lord. Ako sa. Or ikaw lang tito. Hindi na ko. Ay, matay na. Ikaw lang sa. Puli lang sa. Naugi sa. Patay. Ang style mga Nakakuan ko, naglisod. nakalak. Naglisod. Matay? Namatay good. Lord. Awa. Naalanganin. Na siya, oh. Sige lang, di mo at pang-advance naman yun yung nana. Uy, ginawa ko. Kahulay sa Ito naman ko siya rin. Namatay sa bida mga good. Nya, lisod na. Sa bida mga good. Lisod na ito yung nato makit. Ang dami mo. Kwarta na. Sige. Kwarta lagi na. Sige. Sige. Segunda lagi. Balik Sige lang. balik tercera. Neutral, balik tercera. Ya, nara. Oh, anak. Sige. Yung biro. primera na. Sige, tercera lagi na. Sige, dagan lang. Clutch. Clutch, balik to segunda. Clutch, ngin i... Hindi sa imo dapit ito, Oh, dapit. anak. Anak, bira ubos. Mana, i... Bayang Segunda. clutch. Clutch. Tercera na yun. Anak. Manang tercera. Ini lagi. Termini lagi dah itu. Gila sih. Oh, sige. Oh, kena sige segunda. Bayang Sige. clutch. Bayang clutch, gas, tagay gas. Ini na lang, ini gas. Ay, sabak ko. Pagita kapasaran ni gini. Tercera, ma'am. Clutch. Clutch, tercera, cambio. Anak. Manang Mana tercera. sila? Sige, bayang clutch. Bayang clutch, gas na yun. O, tuyo ka sa bira kay mangis ako bira kayo na kay ko. Tuyok lang, ma'am. Sige. Break ko na Ani, break. tanaw sa. Clutch sa una. Awi dito. Kuan study sa takadjut. Clutch. Awi rin kuan i permera. Ayaw lang idagan. Clutch lang. Kuan ba marag study lang sa tama. Oh. I-permera lang sa i-permera. Ikaw ang i-perform ba ang permera o i-segunda. Ay buhi ang clutch ha. Oh, I-segunda. kana neutral. Oh, neutral. Ana. Oh,
Oh, gi ana. Ana. Oh, inana ka mo segunda. O agi pa ka ana. Otro be, primera. Ayo, slant agi sa mo, iagi sa mo una, ana. Ay, dan Oh. primera. Oh, manang primera. Segunda. Sakto. Otro. Primera. Agi sa mo una. Nainom dumigid. Sige, segunda. Nag-break og kuan ber. Oh, sige, sakto na yung mong giyo mo. Balik na primera. Ana. Ako sang gitudluan sa kuan. Cambio. Okay. Aron digim. Mo kaya punto tercera. Gi otro sa clutch. Ay segunda. Hindi siguro. Segunda. Gi. Na. Gi tercera dabe. Sira anak ra gamay ra. Oh, ana rang tercera. Kwarta, street ra. Okay. Okay na? Segunda sa daw, segunda. Ayaw lang saboy ah. Ayaw lang saboy ang clutch ug brake. Gi, segunda. Dire boss. Tercera. Yan na. Gamay ra. Oh, ano lagi birti ko lagi ato. Ang unsa? Segunda. Tercera Oh, kung mo tercera na ka. Sige. Bawi mo nabila. Sige. Nenay. Ini silang si dito street. Primera lang, primera. Primera lang, si. Cambio. Lan. Uy, yung clutch. Break. Tanalo yung bira. Oh. Sige. Uy. Yung break. Break. Gas na yun. Clutch, area sa. A few moments later. Segunda ma'am, segunda. Bira subos din dapit. Anak. Yung clutch. Gas. Gas na yun. Ito patulan eh. Ay, nag-nervous ko. Ay lang gid krimti kung saan pag segunda, tercera na. Kira ka man? Kurang na rin. Hindi nervous na. Ay, relax lang. Sige, diri ka agi pikas. Kailangan man diya. Primera lang, primera. Ang gear. Cambio, ang gear. Ayaw kalimutan. Kung ano man, pag cambio kay mawala ka usahay. Wala. Hinay na. Pahulay sa kurke. Ito na, segunda. Ganda na. Segunda, cambio segunda. Dira pa yung sa ubos yung paadapit. Dira. Dira. Ya. Iklat. Ito pa ang clutch ko, ana. Hindi ko kuan kay. Di ba kaso ako ni mong abot imong clutch ko dito. Wala ka abot sa flooring ba yung tiil sa clutch.